ay buntag tanan nga mga nakapamahaw na katong wa pay pamahaw diara. Ipamahaw rin ninyong nindot nga balita karong buntag at least ay gamay ha. Nay nindot nga balita karong buntag. Actually ganihan ning alas 6 nagsugod ni usos gyud ikaw tulong higayon nga dagko og usos ang matag litro sa krudo nga matud pa 12.94 ra gyud kuno ha. Ano ni abot og 13 yun. Kanya laing us-us po sa kerosene, 15, 71. Wa po sa kayo mo gamit, ani. Sa pagtagdos ang litro, ani. Wa naman kayo mo palit, ani. Unya, 53 centavos ang ilad, ani. Kaya ni saka ang matag litros gasolina, 53 centavos. So, atong balikon, ang krudo o kerosene or gas, mo ini us-usog ko, ang gasolina ni uminto gamay. Murag okay na po taon, okay lang, gamay kayo. Pero sakit-sakit na kayo, nagpabili mga po takot sinta. Oto'y bati nga balita, o nindot nga balita. Apan, kagahapon ang mga vendor sa carbon market, ay, diara, nag-march yun sila kagahapon, bisag pirting inita, gisugda niya sa Santos nga Mesa dito sa Basilica, o niya, ang ilang kuan nga, Save Carbon Market Movement. Kani, nindot niya ilahang ko kay Save Carbon Market Movement. Okay na ilang kalihukan. Pero, redevelopment sa construction na ni, murag, dili, murag naagay wa makuha ni, tanaw na kuha, makuha ang gusto nila, o niya ang mga taga-Bigawayad mo, ilang latan o tamas ginhawa, apil na, kung kinsa may maglingkon nga Cebu City Mayor, ang problema ani nila kay murag, di man yung kahatag o specific. Ay, sige lang, maningkamo ta makakontak ani nila o niya totoo na. Samtang, perting pagkahilusag yun, nahilos mo na paso. Si Presidenting Bangag. Itong pizza ni si Sai sa nimbuhan na nipahibaw na nga si kanhi kongresista Saldico sa Ako Bicol Party List giingong naana sa kustodiya sa Czech Republic. Dito kuno hidakpin sa Prague. Pastang di malasag yun. Orang napaso ang presidente kay si Madam Claire Castro, ang numero 1 tigpamutmot sa presidente. Naglibog sa kunsaon niya pag-define o paghatag og kahulugan sa nadakpan o sa nahuli. Pastang paitag giingon sa presidente atong 16 nga naanak sa kustodiya sa Czech Republic si Saldico ayay pag-adto. Kagabi advance man ta og 6 to 7 hours dito sa Europe. Czech Republic is Europe. Gipahibaw ni Secretary, mga alas 12 na to sa gabi, mga alas 8 man to sa gabi po dito, nakigtagbo o nakigmeeting ang Department of Justice Secretary nga si Frederick Bida. Sa mga kanagkuan sa Czech Republic, apan magiingon sa mga opisyal dito nga, wa man na namo na, oy, dugay na. Nakaingon si Secretary Bida nga, purbidan di malasa. Ba? Wa naman di ko na dito, pero ang iyang ipasabot nga mo, karon kanabang, pag-minimize sa grabing samad sa Malacanang. Yan siya, niingon ko nung taga-Czech Republic na naargyo din sa Schengen area. Kanang Schengen area, 29 na ka mga nasod nga sakop sa European Union, naargyo ko nung dito kay matod pang bida nga, wag yung ko nung istrikto dito kung magsakay-sakay ng kagbas, di na yun manghiling ang mga otoridad sa naka-lain-laing nasod kay landlock man wa man maawang og dagat, nga matod pa di na manghiling, wala ba kay passport, wala ba kay visa, wa lang yung kuno na dito. Pero giingon ni Secretary Vida nga naitulo ka mga passport di ay nga gikuptan si Saldico. Una na ini ang katong diplomatic passport as congressman nga gikanselar na. Mao ba? Ikaduhan ini katong passport, regular passport nga matod pa wa na po gi-revoke na po sa Department of Foreign Affairs. Og nailay ikatulo wa ba og gyapon? Mao ba? Nga na gi-revoke gyapon matod pa expire tanan ang iyang gida. Matod pang Secretary Frederick Vida nga wa na say lusot sa
laing lugar kon mo adto pa pero nagtuyok-tuyok na may tinoy kanaso din ni matabang yo. Perte pagkapahilusag yon sa murag na hilos ang Malacañang ron. Ba? Kaya nagsige ni silang ingon nga fake news peddler. Sila di ay unang naghatag og fake news sa katawhang Pilipino. Pagkani duwa sa Malacañang intawon ang mga Pilipino, aron yun intawon dili ni mahitabo nga makatuli si Saldico aron itugan ang tanan kay matod pang Pinglakson ang mga ebidensya o ang mga testimonya sa mga posibleng testigos ani mupunta pa dong sa Malacañang kabahin ni sa flood control insertions nga pertin nagkuan na appeal ang taga mga Sugbuanon ang labi na yun ang hingalag Peter Calderon. Hasta pait mo tendi malasa yun. Mao ni pait nga kamatuoran nga murag giilad ang katawhan. Samtang tuwa mapod murag tunong-tunong si Kwan ha. Si Hara Roque. Siya mo ningon nga dili wa lagi na hidakpi, wa lagi na kustodiya sa Czech Republic. Nibaws ang gobyerno ayay ang Bureau of Internal Revenue. Ayay ni pa saka maano og induso magkaso ni kanhi presidential utropolitik pamutmut po ni kaniadto. Kanhi presidential spokesman Harry Roque og sa iyang kapikas og ang usa ka associate nila sa kasong tax evasion wa po ni mention og sabi arog pila yon ang ilang wa buhisi kay maton pa ayay mo mag tanda na lang na ay pending warrant to arrest si Harry Roque karon iyang asawa og ang iyang associate gikiha na pod og tax evasion maumao ra gyud sa kang Nini Aligado de Consolacion. Si Nini Aligado wa na tay ideya o say update atong iyang kasong tax evasion nga 102.9 million karon gisundan po na Harry Roque amot og pila po ni kamilyon. Ano balikan tani niya guys ko totoo na balikan tani niya. Samtang ang ombudsman iyay niingon ang ombudsman kagahapon pinaagi ni Bunsing Remulla nga karong sunod simana posibleng 5 ngadto 6 ka mga kasong idugang pa nila og file batok ni Super Tambalosos Martin Romualdez. Kani murag nindot ni. Kani ilang away or away-away posibleng away-away or away ha. Matod pa nga kaning 5 ka mga kasong ilang i-file ni Martin Romualdez plunder gyapon. Unya karon kon ang Bureau of ang Blue Ribbon Committee mo imbestigar niya kana kon moadto gid sa kay do naman sa invitation dili so mo na invitation lang to appear sa maong komite ba kay matod pang Pinglakson na nagpabilin pa gyud ang ilang interparliamentary courtesy sa both houses of Congress matod pa nga og makatug-an si Tambaloslo delikadong madahig ang first family ang both pasabot ni si Bongbong Marcos, si Lisa og iyang anak nga si Andoy ang kongresista karon sa dito sa ilaha sa Ilocos. Si Marcolita ni awhag pod ni Senador Pinglakson nga siya mo'y unang chairman sa Senate Blue Ribbon Committee kaniadto nga kinahanglan yung ipatawag si Tambalosos aron makatug-an og kinsa ginang giingon niyang mastermind. Kini human mamakak si Martin Romualdez nga dili kuno siya mao ang mastermind unya dili po kuno siya angay ang himuong scapegoat kon kanding-kanding. Sa man ay nagsugo ni Monyo. Balik-balikan tani niya ha, totoo lang. Kay murag nindot na yung mga isyu haron na. Samtang ang Silingang Bayan 6th Division ni duso na. Ni pagkanaog na og precautionary holy departure order batok ni Senador Chis Escudero og ang negosyanteng si Minard Ngo. Si Minard Ngo binali sa ong. ang iyang sumpay tingali tingali ngo ho. Matod pa sa Silingang Bayan 6th Division nga kinahanglang dili sila makagawas sa Pilipinas samtang naay nag-ong-ong nga igpa-file nga kaso sa ombudsman batok nining duruha Maynard Ngo ho. Astang di malasa ginanin Frederick Bida ay murag na kuan man gyud nagkataon kay ni samtang dito gyapos kauluhan tanan mga dagkong istorya to dito kagapon ang bana ni Vice President Sara Duterte nga si Attorney Manzanas Carpio kauban siyang abogado nga si Attorney Peter Danao nga dili taga Carmen Danao gisa
Nipasaka na yung kaso sa Quezon City Prosecutor's Office. Batok nila ni BSP, Bangko Sentral ng Pilipinas, Governor Eli Remolona, Anti-Money Laundering Council Executive Director Ronel Buenaventura, kongresista, Congresswoman Jervy Luistro, ang chairman sa Committee on Justice, sa Mos May Balaoranan, Persis Sindanya, amot kanong giapel. Wa man ni kwenta utas Persis Sindanya. Lakip sa kasuhan, mao sila si kongresista Attorney Chil Jokno og si ML kanane ang dili Mobile Legend. Mamamayang liberal. Ayaw lang si Piata po yung mamamarang liberal. Ayaw na. Mamamayang liberal party list Congresswoman Laila de Lima. Matod pa nga nakalapas ko ang mga naminson nga mga opisyal sa gobyerno og apil na ang mga sakop sa Justice Committee sa Bank Secrecy Law o sa Data Privacy Act. Matod pa ni Attorney Peter Danau. Kay matod pa kining ilahang giyagyag sa publiko nga mga dokumento, kinahanglan ko nun o court order or owner's consent kung mo tugot ang tag-iya. Kaya pag yun, ang kanabitong pagkadaghanag acronym, oy, sus, gabihan yun, pag-aan, yung mga naong, yung mga sakop, yung bangag. Kaya po, ang acronym sa BBM daw, bawat barangay makikinabang. Pastila ni Kisi-Kisi, bitaw. Ang anak ni Senadora Loren Regarda nga si Kongresista Leandro Liveste, nga unsa man yung pagka-unsaa, nga sa giingong bawat barangay makikinabang or why pinili. Pero ang 84 ka mga barangay captains nga dapat hatagan ang 200,000 base sa gisaad sa Malacañang unya gipahigayon sa magtiayong Recto, Vilma og si Ralph. 84 nini ka mga barangay wa man kuno kadawat kay kining maong mga barangay captains sakop ni Leandro Liviste. Mao ni why pinili pero naay pilian. Indot sa nila o niya kanang ilang away ni murag magpigo ng mga rektor dito sa Batangas aning Batanon murag tanan ako kay parte sa yung ilara sa ning nalukop ng binting bigas sa bangag ilara gyud naghana nag mga daghang mining-mining ba diapoy BBM gyapon bawat barangay makikinabang bawat bangag makikinabang. Diris sa Kapitolyo, si Governor Pampari 4 nagpahimangno sa mga ginikanan nga dunay koordinasyon karon ang Department of Health 7 kabahin ining mga batang bagong nataw hangtod na sa 12 anyos nga kinahanglan gyud kunong bakunahan o pabakunahan sa mga ginikanan sa labing duol nga health centers kining mga bata aron dili daling magkasakit. Kining maong paningkamot matod pa ni Governor Pampari 4 panang ilaning gimo para sa mga taga-lalawigan sa Sugbo nga kinahanglang mabakunahan yun ang mga bata aron dili in town daling magkasakit. Nagpahimangno ang gobernadora nga daghan kayo ang mga tambal og libre po sa mga magpabakuna sa nagkalain-laing mga health centers ang mga kabataan uban sa ilang ginikanan. Mao na gihawahag sa ni Governor Pam nga kinahanglang magpabakuna yun alang sa ilang mga gagmayng mga bata. Okay?